Ayan, welcome mga amigo ug amiga sa channel ni Cesario Mendez TV. So karon nga vlog, ako yung nahunanaan nga mag-vlog. Kaya ako yung nakita ang sitwasyon karon bisan pa man sa resulta sa pandemya, ginatawag worldwide pandemic. Kining mga sangputanan o mga consequences sa coronavirus. So, maragan kayong naapiktuhan, bisan pa man in pandemya. So, before we proceed, ayaw kalintip pag-subscribe, click the notification bell haron ma-update ka sa tanan akong video na akong i-upload nga makapandasig, spiritual, physical, bisan pa man mga words and wisdom, bisan pa man ang akong mga daily vlogs. So, without further ado, ato ning sugdan. So, ako gusto ko lang madasig o maghatag og paglaom sa mga tao nga nawad-an na paglaom. Sa mga tao karon nga klase-klase na ang ginabati, doon na ginatawag og mixed emotion. So, ako nakita bisan pa man sa sitwasyon taliwala ining pandemya sa karon nga nahitabo bisan pa man sa MEPSA. Atong nakita o ako nakita nga daghang mga company nga nangasira, daghang mga empleyado nga nawad-an og trabaho, daghang ang company nga nag-close, temporary close, or ako man nga nag-bankruptcy, o daghan gyud ang empleyado nga nangatangtang, o daghang mga kumpanya nga nagabawas og mga empleyado. So ang mga tao karon, ang mga individuals karon nga kasama na ako nga empleyado, klase-klase ang ginabati. So daghang mga pangutana sa una-una, unsa na malay ipakaon sa ako ang pamilya, unsa na may igastos ako ang mga anak sa pag-eskwela. So klase-klase nagsagol-sagol, no, in other words, mga problema nga bisan pa man sa pag source of income nawala na. So gusto lang akong matagaan ta mo gamay nga paglaom, dako nga paglaom, mataw-tawgon og dako nga paglaom. Nga naman, samtang may ininhawa pa nga nagsulog gawas itong baba na patay hangin nga mahanggap, doon lang yun ay ginatawag, doon nga pagay paglaom. As long a healthy time, doon nga pagay ginatawag, paglaom. So gusto lang na itong, gusto lang na itong, gusto kong masabtan kung doon ay nasira, no? Doon ay nasira, doon na sa imo abli. Lain nga pag-aistorya, kung doon ay ma-close nga oportunidad, doon na sa'y aglihan nga oportunidad. Atong hibaluan, bisan pa man sa Bible, niingan si Jesus, kung giating man ang langgam, ang mga hayop nga wala naghago ni magpugas, mag-ani o magtigom o pagkaon sa kamalig, giating man mang gani sa Ginoo, bisan pa man ang mga bulak, nga gidayandayanan sa kaanyag ang mga bulak, gibistihan sa Ginoo, how much more kita na pinaka-espesyal na binuhat sa Ginoo. So ang mga pagdasig na maukin ni atong tuhoan nga ang Ginoo na agay plano. Usay ang tao man kung natay mga plano pero limited rata. So, atong ibaluan nga ang atong mga plano, mas labaw pa ang plano sa Ginoo. Ang ating mga pamaagi, mas labaw pa ang mga pamaagi sa Ginoo. So, bisan pa man diha sa Matthew chapter 6, kung inyo na basahon diha sa Bible in New Testament, na ang mga teaching ni Jesus, no, nagaingon diha, bisan pa man gani, iyang ginatudlo, nga dili, gid ta mabalaka. Ayaw ko mo ka balaka kung sa inyong kanon, kung sa inyong ibisti. So, nagaingon diha, ayaw ka balaka. Kaya ang Ginoo mag-provide ra gyud sa imo. Akong siguro natangtang ka man sa company, siguro kung nabayran ka man sa company, tuhoy lang na dunay ablihan nga oportunidad, dunay open door opportunity sa matag usa, no, nga ang Ginoo dili gyud na magpasagad nato, no, dili gyud na magapasagad nato, no, bisan pa man ikaw na problema karon nga pamilyado ka, problema ka kung sa imo ang itusto sa imong pamilya, sa mga kung doon na kay anak karon nga nang eskwela, kung sa imo ikasto sa imo sa imong mga anak sa pag-eskwela. Pero bisan pa man sa ato ang ginabati, sa ato ang emosyon, mixed emotion nga atong ginabati, ato lang tuhoan, ito na Diyos na
provide, magaprovide sa tanan kung kaya niya gihatag ang ikinabuhi dito sa cross more than 2,000 years ago. Kaya sa niya iprovide ang tanan. Kaya sa niya amplihan ang mga nindot nga oportunidad alang kanimo kanato. So, kuha ang kapalaka. Kuha ang pagduha-duha. So, ang atong muna-muna atong palawakon, no, maging open-minded lang ta. No, na ay mga oportunidad nga moabot, maging open-minded lang. Kaya Ginoo, maghahatag yun ng oportunidad. So, bisan pa man sa mga resulta, bisan pa man sa pandemic, sa pandemya, nga ato ang nagian. So, daghan kayo, nagasagubang, bisan pa man sa mga kalisod, maingon-maingon ato na trying times sa kinabuhi, difficulties. So, daghang mga pamilya or pamilya nga naglisod na. So, mautunong sa Mateo chapter 6 ka makapila kahigayon nga niingon si Jesus, ayaw ka balaka, ayaw ka balaka. Do not be worried, do not be worried, do not be worried, do not be worried, do not be worried. Sa imong sitwasyon karon, nabalaka ka man, sagol ang kahadlok ug unsay mahitabo sa unahan, pero ang pulong ni Lord bisan pa man pinaagi sa Bible nagadasig, ayaw ka balaka, ayaw ka balaka, do not be worried, do not be worried, kay espesyal ka nga binuhat sa Ginoo, espesyal ka atubangan sa Ginoo. So do na lay tulo ka butang akong i-share kanin sa inyo ha. So number one is trust in the Lord. Ang imo ang kinatibuk-an nga pagsalig ayaw ihatag sa imong kaugalingon, bisan kinsa kun dili ang imo ang 100% nga trust ihatag ni Lord, kay si Lord lang ang dili mapakyas, si Lord lang ang promise keeper, miracle worker, way maker, no? Trust in the Lord, the provider and the life giver. Ikaduha, I'm sure nga sagol-sagol lang imong gibati, mixed emotion, daghang gikang daghan kang unsay tawag ana, kabugaton nga gipas-an. So surrender all your burdens, discomforts, worries to the Lord and he will give you rest. So atong i-surrender tanan tong kabalaka, tanan tong mga weakness, atong i-surrender kay Lord. So as human as we are, mubati kita kabalaka. Yes. So walay tao nga dili mubati kabalaka, but the Bible says surrender everything to the Lord. Your life, i-surrender na sa Ginoo. Imong pamilya, i-surrender na sa Ginoo. Ang imong kabalaka, i-surrender na kay Lord. Ano man tagaan kanya peace of mind, peace of heart, tagaan kanya comfort sa imong gibati. So ikatulo, taliwala sa sitwasyon, difficulties, matawag na itong kahigipot, kabalaka. Sa gihapon nagadasig, ako magadasig bisan ba man ang atong kasing-kasing, ibutang na sa atong kasing-kasing nga dunay expectant heart. Have an expectant heart nga si Lord doon lang yung pag-abuhaton. Again and again, doon ay mag-close, doon na siya mag-abli. So ayaw i-close ang atong una-una, atong i-open mind atong una-una. Siguro nawa ko sa trabaho or nabayaran ko sa trabaho, pero si Lord doon na doon ay i-anda. So have an expectant heart because our God is a way maker, miracle worker, promise keeper, and he is the life giver. So tips lang ako ihatag sa matag-usa, be grateful kay si Lord, nagtanaw yun sa sitwasyon, pasalamatan niya po na to siya in good times and in bad times, still God is good all the time. So pasalamatan na to ang Ginoo sa ato ang ginabuhi. So ako mga pag-ampo nga sa kanunay magakuputa sa iyang pagkamaayo, ako mga pag-ampo nga sa kanunay magakuputa sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi, pagkamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi ever since siya maayo hangtod karon, no? Ako mga pag-ampo, padayon na
ang imohang pagsalig kay Lord, pataasa o i-level up ang imohang trust kay Lord, ang imohang faith kay Lord, kay si Lord di gyud magpabaya sa ato. So thanks for watching. God bless you.